Yo, what's up mga kapobreng guys. Murag ulawas guys, kapoy kayo. Kalawasan daw di kuan lihok. So murag half day ko ron kay ako matagbaw sa hilot gabi magpahilot ko kontrol ron. Kiki ko hawak, kapoy kay lawas man murag kung sa kuan pa ng birius ba? Birius guys, ang kulawas. Manang relax sa nagsa. Trabaho ta niya. Mangita pa tag trabaho lain. Hilot to siya oh. Oh. Hilot. Papa, hilotas papa. Buko. Hilot tabi. Oh, hilot tabi oh. Luta. Luta. Kajuta ko man na di ay. Man na. Ang pahawas tag panagsa. Kuan ni kaning lawas nato, birios ra ba. Sobras paggamit sa to lawas ba. Birios. Sobra nato pag kuan gamit sa tuwang lawas. Trabaho ta niya. Mangita pa tag trabaho ng mga sideline murag kapoy na. Pero okay man sad kay ug di ta mangita. Wa tay kapakaon sa tong pamilya. Bahala kung may madato aning trabaho guys basta nakapakaon ta sa tong pamilya. Asawa nag-adto na po sa mga hilot. Hindi ako sa balay. Bantay ko sa kuang bibi. Bantay ko sa kuang bibi. Hi. Hi. Bantay ko sa kuang bibi. Kapoy papa, di ka mahilot. Marang gyapyod. Ano mo tarong nga hilot papa? Mama. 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 Mama ni mo basta klarong hilot. Marang maghapyod. Makuha tong ano na mga sakit-sakit lawas. Kinahanglan siguro ni paluton akong hawak guys. Hawak. Sa'yo na magpaluto sa hawak ba? Galing lang kay dito kahimo kay kita man ang tungdan. Haman! Nga naman hilot. Pila bayad ko na? Ha? Pila ba? Masya na ingon, masya tingog. Gaya na kwenta. Kumanggi na, buko-buko naman. Tanaw. Pili mo pangayo, ti. Tanaw. Ti ba? Isa may ti. Ate, tiguwang man. Sabi. Maglula ko. Kaya mo ti ha ba? Babae man na, tiguwang. Akong giinan, pila may pangayo ni mo, buko-buko naman. Ano yung 100 eh? Ti. May basic. Hard mo ka ng pisil ka. Ako kabaho, ay, try lang, tagay na si kwenta. Okay, sisiyo? Wala. Sisiyo na tabi. Ikaw lang. Sisiyo na ko. Ay guys, pahilot ako guys. Kuya! Kamatay, wala mo mag-brief da. Kabrief sa. Ito saan ako, be. Sayo pa gid. Sayo pa gid ang badiday. Pahungaw na ba ko? Day. Makaulin day pa ko asa na pa punita sa na papi. Amo, gid pasinsiyog. Giwa dala. Amo. Sabi niya sa waha eh. So pahilot sa ko guys, nana ko nas babaw. Alang?
Tawag akong gihelot dito. Kura, o sa rin. Kura, o. Dakabuok. Pati ayon. Nagagkog lawas. Grabe, umaol siguro na, pamaol, punuhot, sagol ba? Siya po, may klaro, hinay kayo sa... Muro na maghapyod. Ubo ha? Na magkarong upog lanat. Pangilot na ko yung mga tao dito sa Ha? Abat? Ay, abat. No. No. Nanay? Nanay. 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 Papa. Papa. bakog lang tao ilang kong tori yung pasig babay. Ang sate, lakog dito yung bahay. Ano sa mga? Ano hot? Grabe. Panuhot. Grabe. Ay, pandisay-lisayan nili o. Hello. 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 Iso gato gamay kay iso. Ha? No. No. Oh, sus goto. Grabe, daghan, mura nagbangguran. Hoy! O chip slipper! Slipper! Inday, slipper ba? Inday! Slipper ba? Slipper? Ato, sa loob slipper. Nam-nam. Sabi niya. Sa loob slipper. Buba. Buba. Ba. Hapon mo, grabe ay do. Kadalihok, buduko ko, puto ko. May bakasyon mo doon. Ay, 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 Hi. ay. Hi. Hi. Kito. Magkatunan! Oy, tatunan! Abaw. Abaw. Ada ka lang nakaon. Sino hungit na? Ato sa ating hungit kaon. Suhot kita ron, dahil nanganga sa ito, nanganga. Nanganga. Magbuk na duha ha, bi. Bihaw eh. Nanganga din dari. Nanganga. Hi. Hi. Kaon usa. Abi na miming deh. Abi na miming. Kuatoy. Ay. Sud. Wow, gitinoon. Abaw. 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 Abaw.
Bobo. Rabbit. Dad. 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 Uy! Tawa ng puro mo? Wala. Hindi mo nang atok ng uban. Gatos mo na. Ha? Kaon na din iri na gamay. Ah, tigaan naman naman naglugaw. Kaon man. Kaon mo isda diri. Tutoy mo na doon bibiro. Ang iri? Wa. Dad. Kita. Ari ito eh. Kinane kita. Dali na, dali na. Uno. Ah, Oo, hog na. Oh. Gulatang doktor. buka. Hadlok na siya, mo injikan siya, iya sekaran doktor. Yang lagi sumbag ang doktor dong. Ha? Sumbag ni mo? Dali na. Nya mag-injik ang doktor, pila mga katao maggunit na niya. Ha? Pila mga katao maggunit. Dapat may, ito lang siguro may ito ka buhok nagulit. Parang niya doktor ay, di ko kapiog. Kapag ka dito na may sa ward, di ko Tuloy din na siya. Hmm? Tuli. Why? Bay din na. Laki na. Awa din sa tuli ah. Aw yun sa doktor. Nakuhan man na dito, na admit mo na 2 semana. Ano ko sabi? Bo, Ubo. Pang hilang. mayo, ano mo napahilot. Pamangkin na niya mo buhok, di na wagtag. Ako bilot ito buhapon. Ha? Ano? Itang pod. Ah, pag na pa na niya mo buhok, kunayo eh. Ano ko toda. Bisik-bisik. Miming. Lugay na sa mga kapahilot to eh. Mga pamaol ba, panuhot. Murag baga-baga niya siya. Baboy ko naman. Amoy. Labo-labo mo. Shh, hay! Dire! Di mo baboy. Ano mo baboy? Buko-bukura. Kuray? May akong kramo nga, so grabe kasakita. Grabe! Hilot! Dito, hilot! Haplas o haplas, buko-buko, hilot-hilot lang ang gamay. Tuan mo na. Dito lang ang gamay. Ayun sa gamay. Nanay kay bungot dong. Kay bungot. Bungot. Oo. Laki dahil ni siya. Ano ba babae? Sabi dahil ko na si Inday. Hilot man ka na doon, mong kilabot. Uy, ako lagi pa enter-enter siya kot. Ano mo? Ano siya? Mga yang ibu. Ay, pa si Inday to. May ano ba? Lukan na siya, ako yung naghilot. Katawa. Alay, ngapis ako eh. Ngapis ako sa ubos. Ha? Yatag na dito! Dahil siya na. Ano kay may piang madaya na siya. Ha? Piang. Piang? Kanya akong babae sa do? Nalisa siya. Kanya akong babae. Ay, hilot eh.
buhat na to ron, matug ta. Relax ta gamay kay. Sakit akong lawas. Ay, grabe. Arang-arang na gamay. Oh. Itong mga ingana ko guys. Oh. Pak. Grabe, maglagot to akong luyo. Muduko ko. Murag mo na yung mukrak. Bilihan din tilon. Wala na palawas. Ang lagi yung pahuway guys. Uberios ba? Uberios na talawas. Magkawas pa gani. Di ko tubig. Okay. Di tubig. Ay. Kinabuhi sa mga pobreng daw sa kabog. Yo, what's up guys? Sumana taghilot guys. Ligid ko gamay guys kay marag mag-update ta ni ron kay kapoy kay lawas oy. Ato lawas ni na uberios. Na uberios ba sobra pagamit na to ba? Maura na mo ang vlog ron guys no. Hi. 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 Hi.